Ginoo sa adlaw nga ngayo ako panagan, imo akong gitubag. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong bakba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Pagkasimba ako sa imong balaan nga templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Tubag. Ginoo sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Gitubag. Tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, ipatilinghugan mo ako. Imo akong gilig-on tulod sa akong kaugalingon. Diba? Ginoo sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong gitubag. Gitubag. Ang Ginoo hataas, apan bisan pa ni anak, nagtanaw siya sa mapausanon. O ang mapahitason iyang hiinan ikan sa layo. Bisag magalakaw ako sa taliwala sa kagulanan, imo ako gibatayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamay. Ginoo Ginoo sa sa adlaw adlaw nga nga ngayo nangayo ako akong panagan, hinabang, imo akong gitubag. ang imong tuong kamot nagaluwas kanako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang ihimong kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Diba? Ang Ginoo sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo akong Gitubag. Ang ikaduhang pagbasa, ginutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colasas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong pa mong uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karong gibanhaw na kamo sa Dios, uban ni Kristo, gipasaylo na kita sa Dios, sa tanan niya nga tanang mga utang lakip, ang mga kasabutan, bahin niini, ug giwagkang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.